Luoy kayo ano kay luoy kayo na siya kay tanawa o basag na basag kayo ang speaker. Maghimuhi man tayo speaker, mauna paninduto na nato ang speaker niya no. Kung musugot siguro ni. Oh, buwak-buwak na oh, pero nagalaga sa Ginoo gyap padayon gyapon no. Basta basaga. Mayo siguro nga ayo nato ni. Luoy kayo nagalagat pa naman sa Ginoo. Kunya kausapin nato niya pagkauman niya. Ining adlaw, salamat kay Lord nga anamuhat ka Ginoo sa imong buluhaton. Bisan pa sa speaker ugan salamat yung kay Ginoo nagaampo ko Lord nga imong gitubag ugan nga imong provisionan ug bag-o nga body nga akong speaker Ginoo imong gihatag kanako. Thank you kay Lord gigamit imong kinabuhi sa imong anak nga si Brother Dundun Ginoo. Salamat sa iyang kasing-kasing nga kini Ginoo nga lihok dili lihok og tao Lord kundi lihok nimo ni sa iyang kinabuhi Ginoo. Lord gaampo ko Lord sa iyang kinabuhi Lord sa iyang gipugas sa imong buluhaton. Imo ning ulian sa Ginoo pilo-pilo nga panalangin nga gikan kanimo labaw sa tanan Ginoo nga kining gasa nga gikan kanimo ugad ang gasa sa kaluwasan ginuluwasa ang imong anak Lord uban ang iyang wife Ginoo in the name of Jesus. Bisan pa ang iyang trabaho Ginoo imong panalanginan Ginoo imong proteksyonan Ginoo imo ning Lord imo gining palaparon pa ang iyang panginabuhian Ginoo padaghanon pa nimo Ginoo ug ang customer nga moabot Ginoo Lord sa iyang negosyo walay puas Ginoo in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. And Lord I pray hatagig na lawas si Brother Dundun uban ang iyang wife nagaampo ko Lord nga iyang wife Ginoo kompleto nga panalangin sa kaayuhan Ginoo sa iyang kasing-kasing bisan pa siyang lawas Ginoo tagahay Ginoo og kagawasan Ginoo Lord badbari siya sa balatian nagikan sa yawa gan in the mighty name of Jesus ug unsa man ang ilang nasinati karon Ginoo Lord nga kalisod unsa man na ikaw ang nakahibalo Ginoo Lord tagay sila kagawasan ni anak Ginoo tagay sila kaharuhay ug in the mighty name of Jesus i-bless Ginoo Lord kini nga kinaiya Ginoo sa imong anak i-bless Ginoo Lord in the mighty name of Jesus Christ kadaghan pang tao Ginoo nga iyang matabangan labi na gid sa imong gimbuhaton Ginoo in the name of Jesus. Salamat o Dios lihok ni nimo Lord para sa imong gingharian para Ginoo daghan pang nga tao imong luwason Ginoo gamit kini nga speaker God. Salamat o Dios dalaykon ka sa walay katapusan imuha gid ang kadungganan kahimahayaan Ginoo Lord niini Ginoo nga kagabion God. Salamat o Dios dalaykon ka in Jesus name Amen. Amen. Thank you.